Tungan. Nasuko kailangan yan. Ato na ni palit siya og motor. O palit siya og motor akong ano. Palibot sa akong balay. Harap ko dito sa kanya. Hello mga mix, dana ni sa Yamaha. Akong anak nagbili na sa iyahang ganahan nga motor. So huwaton lang nato gamay og unsa iyahang mapilian, no? Daghan kay motor nga mapilian. Huwat lang tagamay o unsa iyahang ganahan kay ato siya gitagaan og time para pagpamili og unsa jud iyahang gusto nga motor, no? So atangan nato nga mix, nakapili na siya og motor. Mao ni iyahang motor nga na iyahang napilian. Nindot kay tanan. Mahalon kaayo ang napilian. Mo na iyahang napilian mga mix. So atong atangan inigsakay na napod niya. Ano na iyang kuan sir? Salamat, thank you. Na mo nagikuan na sa akong anak. Mo na iyang napilian. Nindot sad kay presyo. Oh, di ba? Mana mga mix, nakuha na ni iyang motor. Tara. Sa loob na sa iyang helmet kay mo iyahan ang dadon. Ngayon kay akong anak mga nagbugtong pinangga. Tanan gusto ihatag. Tara. Oh, ngayon kayo. Hinay lang nak ha. Hinay lang, hinay. Larga na akong anak. Oh. Nya aris ako sa ako ang motor. Akong motor. Mo ni akong motor. So kita na sa imo lakaw.
Sakay na ko mga mix. So, bye mga mix. Magasolina sabi mga mix. Magasolina sa gasolina kay wala may libre gasolina. DJ kuno ko na kadali. DJ sa ko kadali. Mga to mga mix, ulit na